So, ang giluto karon ni Ate Marilo, awa chicken apretada with tanaway. So, ilawin mo sa iyo nito. Lami, alahan, lami. Awa chicken apretada. So, okay, isang awan lang. Kamu tinggal di mereka. Sa ikan sa puro akasya din ang ingredients karne nga baboy kining patatas carrots Gigulbaan man ko nag uman ane akong gigisa ang karne din patatas din carrots din usa ko nagisa ko apos kumpay din gilatan. Good morning, maduadlaw tanan guys. Ako na guys si Ruby Provinciana. Kanang sana ko dari guys kanang wala ato hang bungos. Di natay kanang maghapon ni guys kay ganahan man sila ingani. Ang kaning igado. Always di sila natay pansit. Pero pansit ko alis siya kanang bihon. Dili na siya bami. Halaluya naman naghanganak guys. O nakabuling-buling na nagkaldiro na ihang naong. Tapos bikas na. Darin taon, kaluoyin taon. Ismail lang yapon. Ismail lang magyapon na sabi halag na sa duha na mata. Nawa, din makuha guling sa kuan. Na, diri sa aping ba? Pikas. Pikas aping, diri ba? Diri pikas ba? Luwa na. Sige, pipos lang isa. Hindi papan. Ulit, tapos bago tayo mag-attendance ito. O sa iyo ba siya nag-attendance? Ngit nga ngayon ko sa kilimbit. Oh. Good morning guys. Ay good morning ma'am. Na nagitangtang na ni Ruby nag gitapal nga katong mga kahoy ba. So na naman na sa purman na siya. Oh. Ja nagitangtang na po dari pikas. Kay magamit na po nila dos pikas na po nila buhaton. Ma'am gi-deliver na. Pasako kay di man makabubo. Ngihinira. Papaidin nila may maghakot. Kay bang yabuhi sa ko. So guys, padung na ko guys kay ga-prepare na ko sa mga good luck naman ni Ruby baka jackpot ba ni. Diya guys na ako na skirt guys, abis po sila pag-decorate dani so mani amo ha purok nim tree. So contest po dis guys kanang pistang nayon lagi man yung contest sila nga ngani nga ako anja. Margi tradisyon sa mga probinsya nga na mga contest. Diya daghan man jud mga pilda ni guys kay dagko kadto premyo diri sa amuhang barangay. So busy pa kadto sila guys kay gahuwat pud nga mag alas 3 kay kami na pud mag contest og
cooking. Dahang gibus over guys kay nalagay tugtog. Ang nandito kasi naro dali sa tubangan. Then, kapag hatag mo ng instructions before mo mag-start. Ang buwan natin usa. Ibalik sa itong nandika usa. So, ang naas sa inyong table, mga naas sa black na blagana is mauna na ang inyong lutoon. Dili mi magbuot kung unsaon na ninyo pagluto basta kay ma-empty ang langgana. Wala siyang mabilin balot or kuan pa kay mabilin ana plastic. Isa gipay magkabiga. Ang kasi naa dire dili ta pwede mo gamit og magic sarap, pinisa cakes, Lord cubes, pizza. Ang among gibutang is ground pepper. Mora na siya yung timpla ninyo. Ang duration sa pagluto is 1 hour and 30 minutes. So magsugod tayo 3 will end at 3:30 niya. So 5 or mahuman or before 5 the better. So more on 1 hour ang kinalugayan. Kaya mga chip cook. So, criteria is, ang among criteria is the taste, 40%, presentation and originality, 40%, sanitation and hygiene, 30%, a total of 100%. So, ready na ba ang tanan? The cooking contest of Burok presentation starts now.
puro akasya. Then, ang ingredients karne nga baboy, kining patatas, carrots, Gigulbaan man ko nag Uman ane, akong gigisa ang karne, din patatas, din carrots, din usa ko nagisa ko ahos, bukay, din gilatan. Ako na rin ma'am kay nagkuan lagi po ko kay magluto na po ko duha ka bilao kay lagi na po dito sa kuan. Ay ang sa kabilao ni order ang sa kabilao among hanggi amot-amutan. Namo nilang na buhat man na kay ning kalit naman ug bagsak ang unos ang kasagaganihan ang diuwan ba da ang kasagaduguan kalit lang man manawa sila naka tiwas. So ugma ila naman ang butangan og kanang naimurag ngani pud na as babaw. Diya magpinising na sila. Kay na naman gi-deliver naman ag kuan ka ng painsan. Diya, salamat ka, ma'am. Kuan, hikan ko ng apilog kuntis kay madala man natay ka palit og bugas. Kay krisis ka do panahon ron guys. Isod ka do palit og bugas man ang kamot ng painahan. Luto buntag, luto gabi eh. Pansit pang usa ka barangay. So anang gilain ng toppings ni guys. Baboy, ay manok og atay. So ning uban ma, Chicken. chicken. Kung kanang karaan nga sinaunang pansit ba nga pansit bihon ra ni si Zanes kanang mag-birthday bitaw sa unang panahon nga malipay na tanatay pansit bihon. So bihon ra ilang gi-request. Usa ka kawa di. Mga pila kilo kaya na ma? 5. Tulo. Ang katong bihon guys, duha ka bilao. So ito na siyang i-deliver. Diya, ang toppings ni guys, chicken o baboy o chicken nga atay. Guys, kanang request ni nila guys nga bihon. Kanang kunong kanang sinauna bitaw nga bihon nga kanang makunay tuyo kanang murag puti jud kuno ja lain man tan-awon og kanang puti. So ako wa kuan ni ba kanang di ko makuan sa lasa. So lami ka dun is guys duha ka bilao. A few moments later. Guys, ja nanang kuan pa niyang mata guys kay wali gutug ja. Nahuman mi gabi murag mga alas 10 na kay naalagi pa kanang pista kanang murag pista sa nayon ba kanang ga luto mig mga sinaunang panahon nga mga pagkain ba mga kamuti nga mga salagun nga tawag na sa Cebu ja. Mapay paghunong sa uwan kay bawal man kaning uwanan ni nga naarabay magtrabaho darin ja. Siyempre di sila masa og juta. Ja na siminto. Diya guys, salamat kadto sa Ginoo guys kay gihatag jud ni jagahang mga pag-ampo. So nag-ampo ko guys nga ako untay makadaog sa kunti so gihatag jud ni ang tanan. So butan kadto ang Ginoo guys diya gihatag ang pag-ampo kain ko nga Lord may taganang ako yung makadaog kay aron makapalit lagi ko bugas kay wala lagi may bugas nga na. Nay mo bugas na murag mga 3 days na laman na diya. Malagi na kanang daghang salamat ni jung tanan guys kay wa pud mo wa po ko danis yung atubangan karon ja wa pud ni hang kuan tungod sa hang pag YouTube na ana nining abot na nga gihatag sa Ginoo. So naay mga tawo nga gihimong instrument sa Ginoo kay butan man jud ang Ginoo guys basta butan pud ta sa Ginoo kanang adto ta manghambog sa Ginoo di ta manghambog sa mga tawo. So sa Ginoo ta mo manghambog. Kuy na may iban nga nakadawat rag mga ingana hambog na kay sa katanan kanang di ta manghambog sa mga ayana kay atong pasalamatan sa Ginoo jud ta kanunay kay malagi na magpakitang tao ra ta magsimba-simba nga nanja wa ta nagfokus og kanang ampo sa Ginoo wa ta magpasalamat ja bihambol kanang paubos na tas tanan-tanan kung sa man toy mga tao nga mo judge na to at rang ipaubos ang Ginoo ray mo
husga pud nila ang Ginoo ra pud mo judge nila no nang ako pasalamatan jud kadto ko sa Ginoo guys kay kada ampo na ho isa jung ihatag. So gabi kaampo ko gahapon ay kay alas 3 man ko nga before jud ko ning hiwa sa hang giluto. So nangadji jud ko nga kanang Lord imo jud ning ihatag na kay daghan mi guys mga murag 5 mi ka contestant nga niluto. Anja siyempre na ba mga maadyo pud mga luto dari sa probinsya. Di ra ba sa pud yung ako ray lumuluto. So ang technique dito sa pagluto guys kanang ang tawag ito kanang pinakakuan jud imo jud na sidyang before nimo sa hugasan. So ahot ani technique nga ihatag ninyo ha. Before nimo sa hugasan imo sa sidyang kumutan og asin. So imo jud tong kumutan og asin mga 15 minutes nga na inday mo sa nang kuan kanang human hugasan nimo. So musupsup naman tong iyang gigamot nimo asin. Kay katong asin mao toy magpawa sa langsa sa tong chicken. Kay ug mag prito pug og chicken guys or magkuan hadin na sang lamasan og asin nakatungtang tangon tong murag mga sipon-sipon bitaw sa manok. Kung manok man gani og baboy pud pwede pud yung lamasan nga na kay ang asin mo timpla na pud to. So, ang timpla dito sa amuhang luto gahapon guys. Way asin, way bitsin, way magic sarap, wa tanan-tanan. Kuandra. Asin ra jud og paminta. So, mara jud nay gikuan nila og atong tomato sauce, mara jud. Ja. Salamat jud ko sa Ginoo kay malagi na ako'y nakadaog aw kami ni Ate Marilo kay kada purok na mo guys kanang duha man ka kuan kanang contestant nga na. Ja malagi pasalamatan kadto ko sa Ginoo. Ja salamat kadto sa mga tawo nga nagmahal namo ug pasalamat ko ni Florami kay ug wa pud si Florami kanang di po ko makapag-YouTube, di po ko makakunik niya, di po ko makadaghan og subscriber nga na. So salamat kadto ko kay Florami ug sa ang amahan kay ang amahan jud na may si panawag na nga pablagon kuno ko pero di jud na ko mag-vlog guys kay malagi na mauwaw lagi ko kabira nga yan na. Mabitaw na hang gibansag na sa una nga mura kog naog sigbin kay mo na may ningon nga mura kog naog sigbin pero gwapa nga sigbin guys. Bitaw kanang mo lagi guys kanang uwan lagi na anja. Ako ara nakadto kog pasalamat ni Ma'am Bisminda kay malagi na ang Ginoo nagtan-aw. Si Jara man nakakita sa nakong tanan og unsay na sa atong kasing-kasing ug unsa tam pagkatawo kanang ang Ginoo ra jay maka judge nato. So why tao nga pwedeng mo judge nato guys ang Ginoo ra man ang gingon ninyo nga atong pasagdan ang mga baser, atong pasagdan ang mga tawo mga nangdaot nato ang mga kita mag post sa Facebook. Ako guys, wa jud ko ingog kanang nag-post ko sa Facebook nga kanang nakoy kaaway, wa jud ko na guys kay di ganahan ang mga anak mo yan. Pero sa una guys, mo ko anjo ko ninyo. Sa una nga wa pa ko nag-vlog, naray gamay nga madenggan ha diri sa musilingan or maglakaw ko dito sa kalsada, naray gamay nga madenggan. Ako na sang i-post daw sa Facebook nga na ako yung mangaway na ko nga na ba. Pero na nahuna-hunaan na guys nga di man din maadyo kay so murag ganang lain paminawon bitaw guys nga murag na kay kaaway sige. Hindi na po itong mga silingan ng mga marites. Hala, kinsa na pagkatoy kaaway ni Ruby nga na ba? Mura ko. So, muna ay usa ka tawo nga ning message na ho pari na siya guys. Usa ka pari na siya ning message na ho nga idi lay kuno ko mag nga na mag hindi ko mag-post Facebook nga mga kanang mga mangaway nga na kay mura na pud kag kanang suog na kay kontra na pud ka sa Ginoo mo na yang kuan nga. So dapat jud hinlo atong kasing-kasing di tamang daot, di tamang ngaway, di tamang makak kana ba. So mura nay pinakaayo sa Ginoo man ang di ato jud na sang buhaton guys. So be humble lang sa ano nay ako nakadawat kog ingani guys, wa jud ko ingog nang istorya ko sa mga silingan nga na nakadawat kog mga ingani na ako nga na YouTuber ko. Wala jud ingog nagari ibang mga silingan na te nag kuan pa ka te kanang nag-upload pa ka sa YouTube ko. Oh, kada adlaw jud ko nag-upload sa YouTube pero makakita ra magud sila guys og kanang ahang i-share sa Facebook bitaw nga ang YouTube nga na sa una kay mag-share mo ko sa Facebook ja karon wa na mo ko share sa Facebook sa mga YouTube manang di na sila kakita.
Kay wa man sila kay bawg usay kay nay may iban nga way mga YouTube dyan mapindot ra man na nila og kanang mag-share nako sa Facebook. Pero mas maadyo pud naay mag-share kay aron naay makakita bitaw bisag dili subscriber nga na mupuno man na sa tuhang views. Sa mga to guys, pasalamatan kadto ko sa Ginoo nga sa inyong pagmahal namo, mga viewers, mga silent viewers, daghang kadto salamat ninyong tanan guys. Para jud nay hang kanunay nga istorya ang salamat sa Ginoo. Sa Ginoo jud ko nagpasalamat og kang Ma'am Bisminda kasi Ma'am Bisminda gi instrument ra man na sa Ginoo mo na iyang gihatag namo ja aran na sila kakuan guys kanang kaso lagi kadto ni hamong kusina na napuruhan na lagi ni. Kanang napuruhan na ba kanang why engineer ni mo to nagkatawa si Ma'am Bisminda ako na lang ko ni engineer ja kay ako nagtuo guys nga maat dako day ang bapurma na si dako di ay. So mo lagi nang di ta engineer mo na siya napurma na dya dari mo lagi buhat kapon na ay anang butangan na lang po nilagi nga na kaya magibabutang ang bintana ito dapit sa lutuan ba kaya dito man ang lutuan dya mao to guys kanang niuwan na po Ginoo ko saan naman ni daghang kanong salamat amping ug ampo tanan guys. God bless.